So, mga igsoon, this time, kung doon na may mga Bible, ablihin nyo ang Book of Romans chapter 1. Chapter 1, then verse 13 until 18. Isgutan na ito, dari karong igsoon, ang atong gitawag og stand as Christ believer and stand as Christ followers. Okay, so kung doon na mo sa inyong mga Bible, sabay ko ninyo pagbasa. Now, I do not want you to be unaware. Romans chapter 1 verse 13. Brethren, that I often planned to come to you, but was hindered until now. Si Apostol Paul nagsultian nga to sa mga taga-Romans. Mubakward ko anion niya. Para ni sa mga sense o balaan sa Romans o para po sa ato ni. That I might have some fruit among you also, just as among the other Gentiles. Verse 14. I am debtor both to Greeks and barbarians, both to wise and to unwise. Verse 15. So as much as in me, I am ready to preach the gospel to you. Now, bantayan nyo ha. Kinigyan ni Apostol Direo. So as much as in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jews first and also for the Greek. Verse 17, for in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written. Now, ano yung kagapo yung ha? Mauni ang gitawag og dapat nakastand na taani kining iyang ingon diri nga, for it is the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. No. Are we became just before God? If we became just before God, then this is the challenge of Apostle Paul, and this is the order of God. If we are just, then ang challenge niya diri, if you are just, I am just, we are just, then the just shall live by faith. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. Ang Dios magapanalangin sa portion sa scripture na atong gibasa karon. Praise God. Mubakward ta kadali isa lang ka verse sa chapter 1. Kung asa ni kung nganong right ang mo claim nga kung gi-address na ngadto sa ilaha sa mga Kristohanon nga o mga believers o followers nga to sa Rome, then this also might be addressed sa ato. Ano man tungod kay we are also saints here in Philippines. So verse 7 sa Romans, may bakwad lang tag mga verses. To all who are in Rome, beloved of God, sa tanan nga naa sa Rome, dili gid ang mga Romans si tanan kundi kadtong mga naa lang sa Rome nga gitawag og to those who are in Rome, beloved of God, called to be saints, mga gitawag o mga followers, mga believers nga nahimo kunong mga saints, nahimo nga mga santos o balaan. Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. So, mga igsoon, ang mga followers o mga believers nga naa sa Rome, nga at this time, nahimong silent. No? Kung basahon ni mo ning Book of Romans, so niya, atong i-trace ang background, ani i-refer na to sa kanang mga commentaries. No, ako, nag-want ko commentaries kay para dili ko bitaw masayop pag-share sa inyo. Kaya kung sayop akong i-share, ako yung unang manubag pod mo. Pero ako inyong tuloon niya nga, si pastor nang tulo nagsayop sa amo, Lord, mo nga siya ang dapat, kung ano, nagdawat raman mi. So, at this time, kung nahibalota nga, ang Rome, sa time ni Apostle Paul,
under na sila sa gitawag og emperador nga pareho gyapon sa emperador sa Egypt o sa ilahang leader nga si Paraon sa katong panahon sa Old Testament. Then sa panahon ni Apostle Paul, at this time kabuluta nga si Nero, Emperor Nero, ang gitawag og usa ka cruel nga emperor, mapintas nga emperor. Mawito kita karon ka ng mapintas nga mananap kay ingon sa Book of Revelation nga the time will come mo control sa kalibutan unya di na ta kabaligyag makapamalit. Kita salamata nga itagaan ta sa Ginoo og kadang gitawag spiritual understanding nga dili gina mananap nga literal kundi that means sa gitawag og leader nga gitawag og cruel ang iyang gitawag og rulership. Cruel ang iyang gitawag og leadership. So kabulutaan na nga karon dili pa kain nato matag-an kung kinsa ani mga grabe nga mga leader nga nagainilugay karon, kung kinsay mahimong maogi mo kontrol sa kalibutan, either ba ang China kay dako kayo nga ginahaninhan sa Russia, or either ba ang Amerika nga gahaninhan ang Britanya. So tay kuan kung kinsa diha ang i-allow sa Ginoo. Pero dako nga atong pagtuo nga ang mahimong cruel na daan kining China kay ungodly gani. Ang Amerika mayngon na to di ni cruel kinagatuog Dios. Nalay part nga murag ang kayong tag naagihapoy sa gitawag og pagka-ungodly kay nganuman tungod kay naay buta nga gusto niyang harian ang kalibutan nga dili kayo gi-acknowledge ang Ginoo, gi-acknowledge nila ang ilang kaugalingon nga as sila mura pug Dios. Pero still kabulutan nga ang Dios nagakontrol sa tanan. Okay. So mga igsuon, ang ingon ni Apostle Paul nga diri sa chapter 1 verse 7, to all who are in Rome, beloved of God, called to be saints. So sa tanan nga mga Kristohanon, mga followers o mga believers nga naa sa Rome, at this time sa ingon ako sa inyo, they remain silent. Di lang sa hilom, ang gatago-tago sila tungod kay hadlok sila mahibaluan nga ang ilang identity nagtuo sila nga si Christ ang ilang gituohan nga Savior. Kaya siyempre, ang ruler sa Roma at this time, pag dili i-acknowledge sila nga sila ang gitawag og Savior sa ilahang sitwasyon, madisgrasya gud sila. Mga ang maong mga kanang gitawag saints, followers o believers ni Christ this time, silent sila, unya ang ilang pagtuo murag at this time nagawiber na. Dili na gitawag og strong. Pero gani Apostle Paul diri nga pa siya. Wala taman mo biyais pag-mention sa ako mga prayer, no? Diri nga ni Apostle Paul diri nga, I did not forget to mention you in my prayers. So sa tanang prayer ni Apostle Paul, iyang gi-mention sila. Then ang iyang encouragement, ingon siya, I thank my God through Jesus Christ for all of you that your faith, no? Ang faith lang gyud ang inyong kapital.